Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, so if the Son sets you free, you will be free indeed. Mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo, there are people sitting here, karon na mga taknaa sa kabuntagon, nga diin free on the outside, but bound on the inside. Buot na akong ipasabot, basin diriya kaninyo, nga diin adunay kagawasan, nakaangkon og kagawasan diha sa gawas, pero diha sa sulod nimo, ikaw usa ka ulipon. Ulipon sa bisan unsa. Maybe ulipon ka sa sala nga dili nimo kaya nga biyaan o buhian. Maybe ulipon ka sa addiction. Maybe ulipon ka sa kining ginatawag secret struggles. Nga naga-struggle ka. Wala lang nimo gisulti. O kaha ulipon ka sa kining kapaitan o bitterness. O kaha ulipon ka sa kahadlok. Ikaw bilanggo niini. Although may kagawasan ka outside, pero diha sulod nimo ikaw bilanggo niini na mga butang. You know what? The most dangerous part mao kini. Adunay pipila nga nahimo na lang nga comfortable o komportable diha sa ilahang mga kadina. Nga naggapos diha sa ilahang kinabuhi. Paminawa ko ninyo, God did not create you to live in bondage. Wala ka gihimo sa Ginoo para magkinabuhi ka ingon nga ulipon. But He created you to walk in freedom. May kagawasan. Kay lisod kaayo nga magkinabuhi nga ulipon. Walay kagawasan. Murabag kanang wanted ka bitaw sa batas o sa balaod. Usa ka katawo nga walay kagawasan. Ngano man? Although makalakaw-lakaw siguro ka, pero may kahadlok kang bation. Kay basin og may makakita sa imo, may makasumbong sa imo, may makaila sa imo. So there is something nga naggapos diha sa imuhang pagkagawas nun. Na nga itong mensahe diha ning taknaa sa kabuntagon, magahisgot kita na ining ginatawag, break every chain. Gubaa ang matag kadina. Bungkaga ang matag kadina diha sa imuhang kinabuhi ning taknaa karon sa kabuntagon, mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo. Now, first, the reality. Many are in bondage. Adunay daghan nga diin ulipon. Na ulipon. Ingon ang John 8:34, Juan 8:34. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga mga makasasala o ang tanan nga makasasala. So kita, ulipon kita sa tanan nga sala. Ha? Manang ayaw gyud pag sulti nga gawas nun ka, ilabi na kun wala si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Now, bondage is not always visible. Ang pagkaulipon, dili kani kanunay nga makita. Ang labi na, muratag kining, kung bitaw, sa bitawag anang hayop bitaw nga murag camouflage siya. Howd kayo magpakaroon nun ba? Para di siya mailhan. Pero, ang ingon daw niini, ang pagkaulipon, kanunay, o dili daw kanunay nga makita. Kaya nga naman, ang uban ani magtago, manggod. Pero deep inside sa sulod nila, struggle sila niini. Now, it is spiritual. It is not always visible because it is spiritual. Imagine nimo, may usa ka binilanggo. Nga diin, nabilanggo sulod sa daghan na mga katuigan. Ug usa ka adlaw ni ana. Siya gitagaan og parol og gihimong gitagaan og kay gayunan nga mahimong gawas nun. Sa diha nga giablihan ang iyang silda. Nagdumili siya sa paggawas sa iyang silda. Ngano kaha? Because he has become used to captivity. Naanad na siya sa iyahang pagkadinakpan o pagkabinalanggo.
Marabag katong kanta ni Max Urban bitaw nga nagmahay siya nga anong nakagawas pa ang iyang tatay. Kay maay dito sa bilangguan kay nagpagkaon dito. Ha? Kaysa diri sa gawas nun daw, ha? Murag pineriso kay wa kay makaon. Murag ginana iyang pasabot sa iyang kanta niya. Ang usa ka pineriso na miabot ang adlaw nga mahimo siyang gawas nun, giablihan ang pultahan sa silda aron makauli na siya. But sad to say, nga kini nga pinilanggo, nagdumili siya sa paggawas sa iyang silda sa rason nga naanad na siya nga magpuyo diha sa iyang pagkadinakpan o diha sa iyang pagkabinilanggo. Ingon niini ang pipila ka mga magtotoo. Nasayod ka, na kini siya mali, sayop, dili maayo. But you stay anyway. Kabalo ka nga dili malipay ang Ginoo sa imuhang kinabuhi tungod sa imong ginabuhat, pero nayus na ka. That's why gipili nimong magstay ka nga ingon ni ana. Ug mao na pinakadelikado nga klase sa usa ka Kristohanon, ang dili pagkamahinulsulon sa imong mga sala. Ikaduha, Jesus is the only one who can set you free. So aron aduna kay o makaangkon ka og kagawasan, kinahanglan nimo si Jesucristo. Kay dili jud ka mahimong gawas don kung saligan lang nimo imong kusog, saligan nimo imong will, di ka mahimong gawas don sa kadina sa sala nga mao'y nagkadina kanimo ngano man. Ingon ang Bible, ha? Ang tanang tao nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Og miingon pa gyud siya dira sa 10, walay nangita sa Dios bisan usa. Walay gusto mubuhat og maayo, ang tanan gusto nga mohimo og sala. Mo na kung miingon ka, magbag-o nako. Ha? Dapat klaruhon nimo kung unsang klase nga kabag-uhan basig brand ang imong pasabot. Magbag-o nako og brand. Sa ako ang sa akong bisyon ako. No? Kinahanglan nga imuha gayod nga ilhon si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Kay bisag unsaon pa nimo og paningkamot. Pila na lang ka New Year ang imuha nga buhatan og New Year's resolution aron lang ka mabag-o, mausab. Di jud ka mausab. Ano man, ang imong lawas mangita mangyod. Ang imong unahuna mangita mangyod. Ang imuhang kasing-kasing mangita mangyod sa mao nga mga butang. Nga kabalo ka nga kana siya dili maayo, kabalo ka nga dili malipay ang Ginoo. Ha? Nganong mangita tungod kay di gyud nimo kaya nga ikaw ang mubiya. Di gyud nimo kaya nga pinaagi sa imong kusog ug unahuna mabiyaan nimo. Kinahanglan nimo si Jesucristo. Ingon ang Luke chapter 4 verse 18. Lucas kapitulo 4 bersikulo 18. Ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog. Kinsa man ni nagsulti ani? Si Jesus Christ. Si Jesucristo ni. Nag-ingon siya, gidihugan siya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabos. Ngadto sa mga gipadala siya ngadto sa mga aron sa pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag. Mga binihag diya sa sala, kagawasan diya sa sala, pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pag-ayos sa mga balatian, pagpagawas sa mga dinaog-daog. Kung kinsa lang makahatag kanato kagawasan, si Kristo pinaagis paghatag kanato kaluwasan. Mo man ay ang reason. Nganong gisangyaw niya ang maayong balita? Nganong mianhi si Jesus Christ aron tagaan tag kagawasan sa mga kadina nga nagkadina nganhi kanato. Si Jesus Christ nag-ingon siya, wala ako mianhi aron sa pagluwas sa mga matarong, kundi aron sa pagpangita sa mga makasasala. Ano man? Kung moingon ka nga sa ato pa pastor, wala naday pinili si Jesus Christ. Ang pangutanan ako, naabay matarong? Walay matarong. Kung ang Bible imong pangutanon, walay matarong. Ingon ang Biblia, ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Naabay matarong? Susakto ang ingon ni Jesus Christ nga wala ako miani aron sa pagluwas sa mga
matarong kundi sa pagpangita sa mga makasasala. Kay nasayod siya nga wala gayoy matarong nga may kaplagan. Nga igo kaniya nga makaluwas sa iya ug makapalangit kaniya. Kinahanglan si Jesus Christ, kinahanglan niya si Jesucristo sa iyang kinabuhi kung gusto niya nga mahimong matarong. Kung nahimo ka mang matarong, kana kay gimatarong ka sa Ginoo. Pero kung ang pagtuo nimo na matarong ka o kanang imong pagkamatarong igo na para pasudlon ka sa gingharian sa langit, pakyas ka igsuon. Kay walay maluwas pinaagi sa pagkamatarong, kundili si Jesucristo lang makahatag kanato og kaluwasan. Jesus did not come to make you religious, but He came to set you free. Wala mo ani si Jesucristo para himuon kang relihiyoso. Mayon ka, santo pastor, ang relihiyoso kay di na maluwas. Depende. Na may relihiyoso nga Dios nun, na po relihiyoso nga Satanas. Unsa man ang Dios nun, unsa man ang relihiyoso nga Satanas? Gasimba, gapangalagad sa kunuhay sa Ginoo, pero dili Dios nun. Pwede din na. Pwede kayo. Musimba ka adlaw Domingo. Pagkahapon, diretso kag sabungan. Diretso kag hantakan. Diretso kag sugalan. Balik na pagkasunod Domingo, kay musimba ka. Kaya sa pagtuon nimo kay maluwas ka, kay nagsimba ka. Mapasaylo ka sa Ginoo, sa imong gibuhat atong niagi semana, kay nagsimba ka, dili na naigsuon. Mana pwede kang mahimong relihiyoso, pero Satanas ka. Bisa pag magpalansang ka sa cross, para pamatud-an na relihiyoso ka, pero dili na maoy magtudlo kanimo nga ikaw Dios nun. Kaya ang tao nga Dios nun, gawas nga relihiyoso, of course, relihiyoso siya. Pero bantay siya sa iyang kinabuhi sa tanang panahon sa iyang kinabuhi. Meaning simba, gaampo, gabasa sa pulo sa Ginoo, galikay sa pagpakasala, gabuhat og mga butang na makapahimaya sa Ginoo. Pero kung naglunang ka sa pagpakasala, na pagabot Domingo mo simba ka, na nagtuo dayon kang kana mapasaylo ang imong sala kay nisimba ka, sayop na igsuon. Walay sala nga mapasaylo, pinaagi lang sa pagsimba. Ang sala mapasaylo, pinaagi sa imong pagpangayo o pasaylo kang Ginoong Hesukristo. Kung saon imo pagpasaylo sa usa ka tawo, nga mangayog pasaylo sa imo. Ganang dili ta assuming nga kay nagsimba ta, gipasaylo na ta sa Ginoo. Pangayo una og pasaylo sa Ginoo og hinulsuli ang imong mga sala para mapasaylo ka. That's why wala miani si Jesus Christ para himuon kang relihiyoso. Miani si Jesus Christ aron hatagan ka og kagawasan. Kagawasan diha sa kadina nga naggapos kanimo. Ang kadina dili siya basta-basta nga maguba pinaagi sa kusog sa tao. Gawas lang kung si Samson ang imong gapusog kadina, mabugto na niya niatong panahon na. Pero sa ato, walay tao nga makabugto, pinaagi lang siyang kusog. Anang kadina nga igapos kaniya, bisag kadina gani siguro sa iro, gani siguro. Igapos lang sa imo, di ka kabuhi siguro. O sa imong kinahanglan. Kinahanglan nimo og susi para maablihan ang maong kadina o kandado nga nagkonekta sa kadina nga naggapos diya kanimo. Kinahanglan nimo si Jesucristo igsuon nga mao'y susi aron mahatagan kag kagawasan. Some people, dunay pipila ka mga tao gusto nga mahimong gawas nun. Mabitaw, pag-abot sa New Year, pagsugat sa New Year, maghimo og New Year's resolution. Kung mag-birthday, usahay ang wish sa birthday kay mahimong adunay kagawasan. Kaunta, ako ang wish karon kay samayan, mutaas akong kinabuhi. Bitaw na may joke ana no. Gataas og kinabuhi, pero badlungon. Unsa ang pagtaas kinabuhi? Na? Na mabag-o. Hindi kina madalag wish. Pag-abot sa New Year, maghatag og New Year's resolution kay basin unya og mabag-o. Pero ang problema, you need the Lord Jesus Christ to set you free. Ikatulo, you must let go. Last na siya. Kinahanglan kang mubuhi. Kinahanglan nimong mubuhi. Kay bisan og tagaan kag kagawasan ni Jesus Christ,
Ablihan ang pultahan para mahimo kang gawas nun. Pero kung di pud ka mo let go, di pud ka mo buhi, di pud ka mo lakaw, aron mo gawas, di ka mahimong gawas nun. Ha? Di man ta robot na kontrolado ta ni Jesus Christ, na atay free will. Ikaw magbuot kung gusto ka matug langit o kung gusto ka matug impyerno. Kung gusto ka matug impyerno, hala, ayaw, let go. Padayon sa pagpakasala, o ayaw ilha ang Ginoo sa imong kinabuhi, kay imo man ang kagustuhan, imo man ang will, kay naaman tay free will, dili man ta robot, na kontrolado ta sa Ginoo, na kung gusto ta mosimba ta, kung di ta gusto, kay di po ta mosimba, kay kontrolado sa Ginoo. Na kung nabisan di ta ganahan mosimba ta, kay giremote man ta sa Ginoo, gikontrol man ta sa Ginoo, pero dili na ang Ginoo, dili nagakontrol ang Ginoo, may kagawasan ta. Mabit atong tao nga gibutang niya sa Garden of Eden, gitagaan to sila kagawasan sa pagpili. Gipasidan-an lang sila sa Ginoo. Pero may kagawasan to sila. Mabit taw nakasala to sila tungod sa kagawasan. Mao na, ikaw igsuon, kinahanglan nimong mulit go. Kay bisag tagaan ka kagawasan sa Ginoo, pero kung di ka mubuhi, choice na nimo. Imo na ng pagpili. Freedom is available. Ang kagawasan naa. Kapindos mila, katuig ang milabay. Gipadala si Jesucristo diri sa kalibutan. Aron, mamatay alang kanimo kanako. Aron kita mapasaylo sa atong mga sala. Ug makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Ang mao nga kagawasan, nagsugod na, kapindos mil na katuig ang milabay. Sa diha nga gipakatao si Jesus Christ. Sa diha nga namatay siya sa cross. Gilubong og nabanhaw, nagsugod na ang kagawasan sa tanang tao sa ilahang sala. But the problem is, daghang tao ang wala mo let go. Dili gusto mo biya, dili gusto mo talikod sa ilahang mga kinabuhi nga ilaha ng naandan nga kinabuhi, na use nga kinabuhi, nga inana na gyud ang ilahang klase sa pagkinabuhi. Naana ang kagawasan, naana ang grasya, available ang grasya. Sukat pagkatao, pagkamatay, pagkabanhaw ni Jesus Christ, mauna ang gospel, mauna ang kining ginatawag na ebanghelyo. But the problem is, naa sa tao. Ang tao magid ang problema. Naagid sa tao, naagid sa tua. May freedom na unta, may kagawasan nata sa pag let go. But the problem is ang atuang will nato. So you must respond. Kinahanglan nimong mo respond, kinahanglan nimong mo let go. Imagine nimo, ang usa ka tawo nga gi-rescue, giluwas gikan sa kadina. Gigapos sa kadina. Giablihan ang kandado gamit ang susi. Nga may naggapos kaniya, nagkonekta sa kadina. Pero kung ang mao nga tao, bisan og gibadbad ng kadina diha sa iyang lawas niya, o kung mukupot gyapon siya. Gunita niya ang mao kadina kay di siya mohawa, di siya mobiya. Inana ta usahay. Naana ang kagawasan. Naana si Jesus Christ. Maabot ang panahon na dili na available ang grasya. Ha? Mutuo mo na. Karon, available pa ang grasya. Kung gusto ka muduol sa Ginoo, ilhon ang Ginoo sa mong kinabuhi, naa pa. Musangpit ka sa Ginoo, nga luwason ka niya, naa pa ang Ginoo, muluwas ka nimo. But time will come, wala na'y grasya. Ano sa mahitabo? Sa adlaw sa kasamok. Sa panahon sa Great Tribulation, nagisgutan sa Bible, wala na'y grace anang panahon na. Makig-away ka sa imuhang kaluwasan. Ano man? Kung makasurvive ka, posible maluwas ka. Pero kung di ka kasurvive, yan ang panahon na. Kay karon gani nagmahal ang gasolina o mga pamaliton, mo reklamo naman ganita. Sa Great Tribulation, ang Bible nag-ingon sa Revelation 13:17, 16:17. Walay makapalit o walay makabaligya. Gawas ko naa kay patik sa imong tuong kamot o sa imong agtang sa ngalan ni Satanas kamao ang 666. Bisag basahon ninyo yung Bible ninyo.
Revelation 13. Dili ka na kapalit. Dili ka na makabaligya. Kung consumer ka, dili ka kapalit. Kung negosyante ka, dili ka kabaligya sa imong negosyo. Ano man? Kinahanglan nimo og patik sa ngalan sa mananap. Dire. Tuon imong kamot og sa imong agtang. Iskan na lang na siya. Muadto ka dito sa grocery store or sa muadto ka sa convenient or sa 7-Eleven, sa Gisano or sa SM. Moabot panahon na iana na lang na nimo imong agtang sa scanner o imong tuong kamot sa scan. Ano man? Kay kung wala kay 666, dakpon ka o taralon ka sa hukmanan. O papilion ka. Isalikway nimo ang Ginoo o magpapatik ka. Kung isalikway nimo ang Ginoo, free na ka, mukuha og supply nga pagkaon og makabaligya kung naa kay produkto. Ano man? Gibaligya naman nimo imong kalag kay Satanas pinagi sa 666. Pero kung dili ka gusto nga naay patik, di mo ibaligya imong kalag kang Satanas, mag-antos ka kay, di ba? Putlan ka sa imong liog nimo, panitan ka kay para isalikway lang nimo si Jesus Christ. Pero nga hulaton pa man nimo na. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ang grasya na pa. Nga kung sa panahon nga ikaw muila kang Hesukristo, naa pa ang kaluwasan. Ayaw hulata nga masirado na ang pultahan alang kanimo. Ayaw hulata kaniya ng adlaw. Kay ang makasulod anang panahona sa Great Tribulation, dili tong mga tinuod na mga linuwas. Ang makasulod ana kadtong mga walay Kristo o kadtong mga tigpakaaron ingnon nga mga Kristohanon. Katong wala gyud tinuod maka-experience sa tinuod na kaluwasan. That's why you must respond. Ayaw og gunit. Ha? Some people want freedom, sama sa akong gigon kanina, but won't release sin. Daghan mga tao, di lang siguro pipila, daghan mga tao nga gusto nga mahimong gawas nun, gikan sa sala, na nag-ulipon kanila. But the problem is, dili nila gusto buhian, biyaan ang sala nga nagtapos kanila. You cannot be free while holding onto what binds you. Dili ka hingpit nga makaangkon og kagawasan. Hangtod nga padayon kang naggunit sa nakagapos kanimo. Buhi igyod. Buhi igyod. No? Di ka mahimong gawas nun. And you need the Lord Jesus Christ. You need the Lord Jesus Christ. So before ta mo undang, no? Gangyon ako ang tanan sa pagtindog. Buot ko nga mag-ampo alang kaninyo. If you know something, there is something naa sa imuhang kinabuhi nga imuhang ginagunitan. Buot di mo buhian, pero maglisod ka sa pagbuhi. Kini ba siya nagkanalain na sala, addiction, fear, bitterness, ayaw na hulata pa. Ha? Ayaw na hulata, ayaw na paghunahuna, nga sunod na lang ko mubiya, sunod na lang ko mubuhian sunod na lang kung natagbaw na ko. Kay basin mo apot ang panahon, nga ulahin na ang tanan. Subuot na ako nga muingon ka sa imong atubo, sa imong kaugalingon mismo, nga imong pangayoon sa Ginoo, Lord, set me free. Ginoo, tagai ko kagawasan. Tabangi ko nga mahimong gawas nun. Kay kung dili ka magpakitabang sa Ginoo, igsoon, dili jud ka mahimong gawas nun. Iampo sa Ginoo, nga gubaon niya ang kadena nga nagkapos diya sa imong kinabuhi. Kabalo ka sa imong kaugalingon. Unsa ang imuhang mga struggle at ubangan sa Ginoo. Ayaw na langaya igsuon. Kay si Satanas, gamiton kana ni Satanas, batok kanimo aron dili ka mahimong gawas nun. Busa, pangayua sa Ginoo igsuon, na ikaw, tabangan niya nga mahimong gawas nun, ug mabugto ang mga kadina diha sa imuhang kinabuhi.